Ngayong hapon kinitong latest weather update, ang low pressure area na atong gimonitor nahimo na ng bagyo og naigilayon sa 1,180 kilometro silangan sa Visayas. Naay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour dool sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 55 kilometers per hour. Kining bagyo expected nato makasud sa atong Philippine Area of Responsibility karon og ugma o sa adlaw sa Huwebes. Samtang habagat or southwest monsoon ang padayon nakaapekto diri sa Luzon. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibok sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinatit ang katag-katag ng mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat na posible ang mga pagbaha ug ang pagdahili sa yuta. Base sa atong latest track ng bagyo, dili siya makalandfall sa any part sa atong nasod, but mo intensify o mukusog ang tinatawag nato na habagat or southwest monsoon. Ang hangin kasarangan nito na sa kusog ang atong kadagatan para ugma baloron nito na sa baloron kaayo og naigitason na moabot sa 3.25 up to 4 metros na posibilitang maka-issue ng mga gale warning ilabi na diri sa Visayas. Ang dagat huna sa alas 3:36 sa buntag ug motaob sa alas 10:04 sa buntag. Ang adlaw mo silang sa alas 5:34 sa buntag. ug para sa atong mga dugang detalye, mabisita ta sa atong mga official social media accounts sa atong website sa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Mga kapuso, padayon ta mag-monitor sa atong mga latest weather updates, sa atong mga gi-issue na rainfall and thunderstorm advisories. Ikan diri sa Pag-asa Mactan, DOST, ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomar Clarino, maayong hapon.